Hi guys, welcome to my channel. So karon guys, kaya magluto ta og kulo. Kailan ba magkulo? Sa may nga nagkulo, siguro lang yung term nga nang kulo. Kulo ra man siguro. So magluto ta. Nya butangan og tuno, so lamit na kaayo para paint ng udto. Kay Sabado maron nya way kurente kay burnout man diri sa mo, way kurente, way agas tubig sa magluto tag kulo. So tara guys. Luto na taan eh. So, giwa niya kay kuan man daot man. Pero okay na siya kay pilian na naman ni. Talaga nagdaot katunga sa katunga ang panit ang daot katunga sa siya sa ato na ning lutuon nun guys. Naghanap og audience ni mo dira. Naghanap og nimog audience dira. Ha? Ala. Naka. Saan na? Maligas. Hindi maligas ha. Antog eh. Nagpaabot kay mukha. Balitaw na po. Wala ka, naghanap-anak. Nakaw na na po. Ay, sa mulay. Wala trabaho, anak. Pagdali niya dira, uy. Nakita niya ng imong kuan. Anak, nagkasa po mga anak ko. Anak! Anak, paghuwat ka mo mga anak, ha? Murag lana kuya. Ngayon ta karon kay. Ang kinabagwangan, Kabayo. Kaya sunod si Jumjum. Kaduha. Katulad si Kinner. Si Ronron. Si Kinner. So, si Natnat. Sunod kay Kabay. Kinabanghuran si Kuan. Kay sir. Tubig, waway. Ha? Yo ka? Wala na may agas dong. Ay, tubig. Wait, kumahay tubig sa imong papa. Gabis-bul sila. Wala na may agas dong. Ang sa dong sa kanto, takang tubig dito. Kaya takang tubig ah. Tugod oh. Sila ko kay sir. Ayaw rin tubig bay. Ito sa akong mga anak, inunod ang tubig ka ba, anak? Wow, siya ba? Kaon ba? Hingkaan mo na eh. Saman dong, wala matay paniod to dong, matay bugas. Kana na sa lunga ko may bugas dong.